Ang unang pagbasa naghisgot og langit nung templo. Nya kini kunong maong templo matud pa ni propeta Ezekiel nga nakakita ani na ay tubig na nagbaha. Nya kining tubig na nagbaha gikan sa templo kutob sa moinom, kutob sa mga isda, kutob sa mga kahoy nga motubo og makasuyop aning tubig mahimong buhi. Kunya kung dunay mga sakit, matambalan sad aning maong kuan tubig. Nya ang kahoy nga maduol ani magsigig panahon, magsigig pamunga, way hunong. So kining temploha mao ni ang templos Ginoo. Nya kanus amon ta makaingon nga templo na sa Ginoo. Kung magdisko sa sulod adto dito magsugal, templo na sa Ginoo. Muna. Nakoy nabasahan sa internet, akong gibasa ang mga komentaris ani bang panahon aning selebrasyon sa dedication sa Lateran Basilica. Si San Agustin, kay bag-o pa man ni siyang natukod panahon nilang San Agustin, natukod ni o na turnover ni nato murag mga naa sa mga 330, 350 AD nga San Agustin. Mo biyan ay pagkatao niya nga ris 400 AD. Na kunoy usa ka inila kaayo nga philosopher o official sa Roman Empire ginganlag Victorinus. Kanis Victorinus pertigyod ka inila, porte ka influential, pero pagan siya, pagano ba? Di siya musod og simbahan, ana. Kausa ko no, ambot ni hisgot raman sa si San Agustin na ako no'y nagtupad sila, nag-usa ka gadirin ba nga naay tupad ni si Victorinus nga iyang gihunghongan. Ambot dili ba sa kato si Agustin mo iyang gihunghongan? San Agustin, nihonghong ko no si Victorinus nga sa ako ba yang kasing-kasing Katoliko ba ako? Nya gitubag sa kuno siya atong iyang gihunghongan nga Katoliko, siya di ko motoo hangtod na makita ti ka nga musod sa simbahan. Ingon sa kuno si Victorinus, ngano man day nang bungbong sa simbahan mao nay makapahibo natong Katoliko? Kani kuno bang walls ba sa simbahan? Nganong musod magigadiha sa wall sa simbahan? Mao ba nay makapahimo nimong Katoliko? Ana, pilosopo gud di. Kamo sa inyong tubag. Kanibang pultahan, kanibang bongbong sa simbahan nga musod gid ta dinhi aron mahimo tang balaan or mahimo tang tinuod nga Katoliko? Unsa man inyong tubag? Yes or no? Tanawa di mawasan mo katubag. Ang tubag is yes. Yes, yun. Kaya nga naman, tinuod, ang bungbong dili makapahimong Kristiyano, pero tungod sa bungbong, dunay nahitabo nga mga butang sa sulod na importante kaayo para mahimutang tinuod na Katoliko. Kanang bungbong, kanang walls, maunay nag-determine unsay buluhaton sa sulod. Padanglitan ang bungbong sa kidlap-kidlap. Kana ba may magsayaw-sayaw nga? Amot, Brad Loloy, kasuod ba na? Ako kasuod ba na kausa? Kaduha mo to. Inikakita ni mo siyang bungbong, ang design palandaan sa bungbong, na? Kay bao nakag-unsay ito asulod. Di ba? Kana sa dayang mga bongbong sa butang to, mga salon, mga barber shop. O di ba lahi sa sila bongbong. Kay lahi mas activity dito sulod. Ang bongbong sa kanang wall sa mga department store, mga malls. Lahi sa na siya bongbong. Ang bongbong sa mga dagko kayo nga mga arena kanang tuwa dito ang football game, tuwa dito ang baseball. Lahi po sila bongbong. Muna ang simbahan, lahi sa siyang bongbong. So, ang bongbong sa simbahan o ang bongbong sa ubang mga buildings, mao'y nag-determine unsay activity na sa sulod. O ang activity sa sulod,
dili madisturbo kay ngano man naghatag mag-signal ang bungbo nga mao ni activity dire. Kung wa kay apil ani ayaw sod. Oo na siya. Mo nang nahimo tong istorya sa una, outside the church there is no salvation. Kung di ka mosuod og simbahan, di gyud ka maluwas. Kay ngano man di aman ang activity sulod simbahan sa maning misa, bunyag, kanang 7 ka sakramento more or less ni amon na himua sa simbahan, gawas las hilog sa masakiton na pwede hibuon ngadto sa balay. Pero hapit tanang sakramento ni agid sud sa simbahan. Mo na importante kaayo ang bungbong matud pa ni San Agustin. Mo na ididikit gani ang simbahan pasabot hastang iyang mga bungbong gihimong balaan. Mo to pagdidikit nato dinhi atong October 9 timing sa no kay November 9 sa day ang dedication sa atong Mother Church. Mura naka-timing sa dawa gid tuyo So dumdumo na sa natong October 9 nga mao na gid na ang handumanan o sana kaning dedication anniversary sa atong dedication dinhi simbahan. Timing kayo nga November 9 sad ang Mother Church na Basilika sa Litran. Karon niingon ang atong ikaduhang pagbasa na ang templo sa Dios mao ang katawhan. Ang atong lawas mao ang templo sa Dios. Karon unsaon man nato aron ang atong lawas mahimong balaan? Unsa may bungbong sa atong lawas or sa atong pagkatao? Ang atong unod. Kani atong naong ba? Kanang naong gud nimo. Mo nay bongbong. Pulos man ta tawo naong, pero magdepende sa binuhatan. So ang ato sang binuhatan sa atong lawas mao sa mo determine tinuod batang Katoliko o dili. Sama sa daning simbahan nga ang gibuhat diha sa sulod mao sa magtimaan tinuod ba ni nga simbahan nga Katoliko ang gibuhat sa sulod. Kita sad unsa man say atong ginabuhat mao sad nay maghatag og tinuod nga kahulugan sa atong kinabuhi. Mo na si Jesus ningon siya gub-aning temploha pasabot niya iyang lawas. Ako ning tukoron pag-usab sa tulo ka adlaw. Nakit-an dayon nga nabanhaw man siya ang iya daing lawas balaan. Templo gid siya sa Ginoo. Nakaron musta man na inyong binuhatan? Nagpaila ba nga templo mo sa Ginoo? Hoy. Wa ka kaybaw. Ang templo lagi sa Ginoo matud pa naghatag og kinabuhi. Naghatag og mga maayong bunga. Sa to pa ang imong lawas og naghatag og kinabuhi. Sa to pa templo kas Ginoo. Kung ang mga gitanong sa Ginoo nga mga kahoy mabuhi ug ang mga mananap, mga isda, mga langgam nga gihimos Ginoo mabuhi pinaagis imong lawas, templo kas Ginoo. Pero ikanay mangulo anang illegal logging, illegal quarrying, illegal fishing, illegal mining, nagipatay na nimo ang hinimos Ginoo. Apil na sa tingali ng pagpakolors buhok, kis-kis kilay, paana diri, inom anang pills, siging palaygit, abortion, imo naman ang ipangpatay. Di ba? Di ang imong lawas, nahimo ng templos demonyo nga mo'y nagdas kamatayon. Musbo na kong pangutana, musta maron imong lawas? Templo sa Ginoo o templos demonyo? Di na ka magyaw-yaw nga to sa inyo. Kay nigyaw-yaw nimo buhat nas Ginoo day. Di na ka mamakak. Di na ka magsigdumot. Manggihatagon kag yuta, imo na nang idahatag ang yuta aron modako ang agianan. Di ka magsigig parking anang agianan. Wa ka maninda diha anang kilidsdan. Imo naman ang gipatay ang imong mamalitay, kay ang mamalitay ari na mas karsada, di matapsingan na sila sa mangaging sakyanan, kay ang imong tindahan na mas kilidsdan. Di ba?
Anya, templo pa kas Ginoo ana o templos kwarta? Na, matod pa ni Kristo diri ay, ayaw himo ang merkado, ang balay sa akong amahan. Lagot kay si ana nga kanabitang ang sentro na sa templo mao na ang kwarta. Mao bitan na din hindi gyud sentro nato ang kwarta. Unsa may sentro nato? Ang slot. Ang pagbaligya og slot aron nga duna kay divine unity, prosperity and satisfaction. Dili ang kwarta. Nya gusto ka og divine unity, prosperity and satisfaction. Gusto ka na dili? Gusto? O palit og slot. Di ba? Pasabot, ang sentro diha kay nahigugma ka sa divine unity, prosperity and satisfaction. Mo nang mugamit kag kwarta para ani. Dili kay mugamit kag kwarta aron magnegosyo. Kanabang mura bag moingon ka ba nga makaginansya ko ani mo to na maligya og baka, mga salampati, mangilis og sinsiyo, ano bang money changer ba? Ang tumong pangwarta. Nya ikaw pa dir na maligya ang mga anang divine DOPS SBFMM. Nangwarta sa ka. Magbantay sad ko nga di ko mangwarta. Unsaon man gamiton siya aron pagnindot sa atong buildings sa simbahan. Kay lagi ang building kung atong ayuhog buhat o ipakita nato nga maoning lugara ang gamitonon sa pagpundok sa katawhan sa Dios, ang activities ni anang maong building mahimong maghatag na balaan ang maong lugar, holy place. Muna inigtukod nato sa atong kumbinto, kinahanglan mo kita gyud nga kining building nga kumbinto, dili hotel. Naadto dito ang pari o ang madre. Mo check-in. Pwede makapuyo ang madre pero dili na check-in kay holy place. No? Ang duda man muna ako. Anak mo pupuyo diha. Nga maghimo ta dihag multi-purpose hall diin anha diha ang mga organizations maghimog ilang opisina aron mumlambo ang ilang organisasyon sa lay minister, sa katikis, sa FLA, sa mga youth o uban pang mga organizations nya sa babaw social hall anaan mo na to mga training, mga seminar nga Kristohanon aron mulambo ta di na siya balaan nga mga buhat. Mo napalit mo slot aron matukod ni ang tumong aron na atay pagpalambo sa simbahan. Ana na siya wa ko mangwarta jutay ra may isod nako ri gamay sa akong bulsa. Oy wa ko isod anay kanang palit og slot. Wa jud ko isod ang ako paganing stipend ipalit sa nakog slot kay ngano man kutob sa mopalit niini makabaton sa tubig nga naghatag og kinabuhi kay templo sa Dios ang atong tukuron dili basta-basta ug usa niining makabuhi nga tubig or grasya maunang divine unity magkahiusa ang imong kinabuhi prosperity malambuon ang imong kinabuhi dayon satisfaction kanabang naa kay gitawag og contentment in life daghan kay karon daghan kwarta why unity dako sila nga clan kay mga lumad na clan na nag-away nagbinungulay murag way mga silingan pero mga paryente ra di ba kinahanglan tag unity. Naay mga tao karon nga nangalusno ang ilang negosyo, nangalusno ang ilang kinabuhi. Nganuman, wa nay simba-simba. Wa nay ampo-ampo, kwarta ra gyud nauna, nanga-stress ko, naghikog ang uban kay wa nay prosperity. Ana, labaw tanan naasay prosperous kay mga tao nga magsige tag ngigaan, induta nagkinabuhi, grabihan, induta kinabuhi. Pagkasunod adlaw nahibaw-an lang naghikog. Nga naman, why satisfaction? Kinsay makahatag ani? Ang templo nga mao si Kristo. Asa mo na makita? Diha sa atong pagpakighiusa sa dako nga simbahan, labi na gyud dinhi ron sa San Vicente Ferrer Paris. Kay naa sa Mama Mary. Mao nang DOPS SBF MM.
Lingo-lingo, mamugi explain lang na nako ba kay dedication ba yaron. May na makahibaw ta nga kanang imong gipalit nga slot pagpalambo sa simbahan og mahimo na sad kang tuburan sa makabuhi nga tubig sa grasya sa Dios. Tuo mo, congratulations. Ug wa mo tuo, simba mo ko sa bugma. Sige, nindog na ta.